Ti ngan keli na pigaway mo. Mama. Pitip siya pang ka Bible. Nyatet. Ti kai ka ba na po yung ka Bible? Dan kadar sa maikang. Dan ka sa mga ikang? Ngong hapo yung ka Bible. Nga kamong nga kiwi-kiwi kan. Po Bible ko mama. Dan kadar sa maikang. Kung ano ta ka Bible? Hato pan Abis siya mama. How kilis yun? A few moments later. Ba't ka na mama? Tepan! Domat penuh dong bakalang ke mana tak ada. Okay, dapat ni lang ako. Tuh, baik Apa pemain. ni? Hindi jay. Day. Teh bukung noi. Pimun wan ya selak ne piwan pelak ne. Baygan!